Today we honor and celebrate the feast of Saint John Vianney. And Saint John Vianney is a very influential saint. And he's not only a saint but sa dihang buhi pa si Saint John Vianney, usa siya kapare sa usa ka lungsod, gamay nga lungsod or baryo nga gitawag nga Ars dito sa France. And si Saint John Vianney, more than 160 years gikan sa iyang kamatayon, hangtod karon daghan pagyapon nga mga tao ang nakaila o nangandoy nga may sama sa iyang pagkabalaan. Ngano man, tungod kay wala man lamang siya nagdani og mga tao nga mosunod kang Ginoong Kristo, kundili gidala niya ang mga tao ngadto sa atong Ginoong Kristo. Karon sa atong ebanghelyo, masabtan nato nganong ingana ang gibuhat ni Saint John Vianney. Sa atong ebanghelyo ato nadungog nga saway ni Kristo ang mga Pariseo tungod kay mas concerned pa sila sa mga gawasnon nga itsura, sa mga gawasnon nga mga practices rather than sa pagkausab sa kasing-kasing. Concerned kay ang mga Pariseo nga ngano kunong ang mga tinun-an ni Kristo nangaon man nga walay pugas-hugas og kamot nga mao man kuno ang tradisyon, mao man ang kustumbre niadto nga time. But Jesus makes them understand a very important lesson nga ang makapahugaw sa tao dili kun unsa ang mosulod sa iyang baba, kun dili unsa mo gawas sa iyang baba gikan sa kasing-kasing sa maong tao. O gipasabot ni Kristo nga dili ang mga gawasnon nga mga ritual mao makapahimo nga balaan sa tao, kun dili ang unsay naa sa sulod sa tao nga nakagamot diha sa Ginoo. Ug mao na ang gipuy-an ni Saint John Vianney. Mao na ang karon kabuntagon, I would like to share with you 3 inspirations from Saint John Vianney. Una, build your character before your image. No? Trabahoa ang imong batasan una. Ayha ang imong imahe. No, build your character before your image. Karon nga panahon daghan mga tao nga busy kaayo atiman sa ilang imahe, sa ilang reputasyon. Busy kaayo nagpanindot sa ilahang mga titulo sa ilang kinabuhi. No? Kuha og eskwela og daghan nga mga kurso aron nga daghan para ignon nga maalamon nga tao. Aron daygon nga nagmasteral, nagdoctorate og uban pa. Especially karon sa social media, mga tao lumba og pagwapo sa ilang mga profile picture. Lumba og edit sa AI sa ilang mga dagway. Ang mga bangag-bangag nga dagway nahamis na, no? Tungod kay lumba lagig pagwapo panindot para ignon nga wow. Kagwapo nimo dire, kagwapa nimo. Og lumba pud ta og ihap kung pila na kabuok naka-follow sa atong mga social media accounts, pila kabuok nag-like sa atong gi-post, pila kabuok nag-heart, pila kabuok nag-sad react, or naaba kay nag-angry react, pila kabuok nag-share sa atong gi-post. Og nabalaka kaayo ta kung unsay gihunahuna ka sa uban. But Jesus reminds us nga ang pinaka-importante mao ang dili makita sa tao. Ang pinaka-importante mga igsoon katong naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Kung unsay nakita sa Dios sa atong kasing-kasing, dili nang makita sa gawas. Si Saint John Vianney, wala man siya nailhan
tungod sa iyang itsura or tungod sa iyang pagka-bright. In fact, si Saint Jean Vianney, mauni ang istorya ni Saint Jean Vianney. Si Saint Jean Vianney, ga-eskwela pa siya, ga-struggle siya kay low man siya IQ. Bugo man si Saint Jean Vianney sa tinuod lang, no? O in fact, pila na kahigayon nga wala siya makasulod sa seminaryo tungod kay dili siya makapasar tungod sa iyang kabugo, no? Ga-struggle siya sa iyang pagtuon. Ug hapit gid siya gid nga dili gid may mumpari kay kapila na ko siya balik-balik magseminaryo, di gid siya pakalampos, no? Pero si Saint Jean Vianney bisan pa man ni ana naay naay kinaiya niya nga wala sa uban. Naa siya'y humble, prayerful og tinuoray nga kasing-kasing. Okay? Mao na nga ikaw ayaw ka discourage kung ikaw ang kung dili ikaw ang pinaka-bright, dili ikaw ang pinakadato, dili ikaw ang pinakasikat ani nga kalibutan. God can do extraordinary things with an ordinary person who has an extraordinary love for Him. Kaya himuon sa Dios ang katingalahan nga butang diha sa kinabuhi sa usa kayano ug ordinaryo lamang ka tawo nga adunay katingalahan nga gugma para kaniya. Mao na nga gipakita ni Saint John Vianney sa iyang kinabuhi nga bisan og dili siya bright sa theology, di man gid siya bright sa theology, di man siya theologian. Pero gipakita niya nga kung naa kay kasing-kasing nga iya sa Ginoo mapaobsanon, mainampuon, kabalo mo tagad sa panginahanglan sa uban, walay imposible. O gigamit siya sa Ginoo isip usa ka pare. Okay? Ikaduha, stay close to God in a world full of noise. Pagpabilin diha sa Ginoo niini nga kalibutan, no? Bisan pa man ang kalibutan puno sa kasaba. Ang atong panahon karon kay very advanced na kaayo. Daghan na kayong mga pamaagi nga wherein nga we feel connected. Social media, naa kay parenting nga naa sa layo, isa lang nimo ka-chat, pwede na nimo siya ma-communicate. Gusto nimo makita yang dagway bisag tuwa siya sa layo, pwede mo mag-video call. Ingana na itong panahon karon. Ingana ka moderno, ingana ka nindot. Pero bisan pa man ni ana, daghan paghihapon mga tao nga nag-inusara. No? Si Saint John Vianney, gitudluan ta niya kung unsa ka mahinungdanon ang pagampo. Sa dili pa siya mosulti o dili pa siya magmisa, taas ang panahon nga iyang gigahin makig-istorya sa Ginoo. Mauna ang sikreto sa iyang kaalam. Si Saint John Vianney, sa dili pa siya mosulod sa kumpisalan para mamati sa mga kumpisal sa mga tao, magampo, makig-istorya siya sa Ginoo. Kitang mga clergy, before ta mohimo sa atong wali, gaampo ba tas Ginoo? Gaistorya ba ta sa Ginoo? Or mohimo ta kay kanang ugma ka magwali the night before, kadlawong dako, unya imong gisaligan kay ang imo rang kahibalo. Pabalik-balik na ko ning ginasulti sa atong mga deacon trainees nato. Nga ang pag-andam og wali, dili man na pila lang ka oras nimo andamon. Kung naghimo manggani ka, pila ka oras na lang mag-wali ka or the night before, make sure nga ang mga adlaw before ana imo na nang gigahin sa pagpamalandong, pagampo, pakig-istorya sa Ginoo. Di kay kung maghimo na ka, aya pa ka magampo sa Ginoo. Unya moingon ning ka, dalia Lord, dalia og bubo sa imong kaalam kay na gabi na kaayo, magsimba pa ko ugma. Magwali pa ko ugma. No? Dili gid ta pwede mo himo og rason mo excuse ta nga Lord, busy man gud kay ko God. Kay ang resulta bitaw ana, walay unod, walay pulos.
nga mensahe nga imo-imo ra, tumo ra nimo. Mailad nimo ang tawo nga makadungog. Pero ang Ginoo nga nakabalo sa proseso, kung naa man galing kay proseso nga imong giagian, siya ang nasayod ana. Mao na mga igsoon nga kung gusto ka masayod sa katuyuan sa imong kinabuhi, ayaw lang pamati sa pinakasaba nga tingog sa imong palibot. Learn to listen to the quiet voice of God. Pagtuon or pagkat-on nga mamati ka sa hilom nga tingog sa Dios. Mga igsoon, saba kayong kalibutan. Bisan kani atong karon nga orasa saba kay atong palibot, no? Kung magpaapekto ta ana nga saba, ma-distract gid ka sa misa, no? Mga igsoon, ingana atong prayer life. Saba kay atong kalibutan. Kung mamati ka sa kasaba sa kalibutan, dili gid ka makadungog sa tingog sa Ginoo. Mao nang kat-una nato. That's what we have to learn. To listen to the quiet voice of God. Ha? Pamation ang hilom nga tingog sa Dios. Saan pagkadungog nga hilom man? Where? Well, mauna ang sikreto sa kaalam. If we learn to do that, nga makadungog ta sa Ginoo diha sa kahilom, no? Makadungog ta sa hilom nga tingog sa Dios, then we master now what we call discernment and listening. Okay? Manang gihimo ni St. John Vianney. Preparado sa permi, no? Before magmisa, preparado na siya. Before magpakumpisal, preparado siya. He would spend long hours with God. In fact, he would spend 18 hours in prayer. 18 ka oras nga magampo si St. John Vianney. Kita gani, wa pay 5 minutes, gikapoy na ta. Reklamo na ta. No? Prayer intercession, di ta katingog. Imagine na, 18 hours a day. Sobra pas katunga sa adlaw. Kaya na makiistorya sa Ginoo. Ing ana, og nagtuo ko nga dili lang to siya puro nga nag-share permi yaw-yaw. Kay bisan ang paghilom, maagi na sa pagampo. Og ikatulo, become a light, not just another influence. Mahimo unta tang kahayag, dili lang kay impluwensya lang tani nga kalibutan. Sa atong ibanghilyo gi pahimatnguna ni Kristo ang mga tao nga pagbantay mo sa mga tao nga mga nagpabuta-buta, no, nga nag-guide sa inyo nga murag mga buta. Kay matud pa ni Kristo sa atong ibanghilyo, ang buta, giyahan sa buta, mahulog sila sa bangag. Okay? Karon nga panahon, daghang kay mga tingog nga gusto mo impluwensya kanatong mga tao. Nay uban nga mga tingog nga dalhon ta diya sa pagka selfish, sa dishonesty, sa corruption, hopelessness ug uban pa. Si St. John Vianney nagpahinumdom kanato nga dili lang ta mga Kristohanon, wala lang ta gitawag aron nga magsunod. Okay? Sa Ginoo, kundili mahimo pud tang kahayag para sa uban. Mga igsoon, wa na ta nanginahanglan pa og dugang mga artista karon nga panahon. Mao ra ba na ang pangandoy sa kadaghanan? Gusto mahimong artista. Nakadumdum ko sa una sa college pa ko tungod sa kurso nga akong gikuha. Sultihan mi sa among mga instructor nga kung ang inyong pangandoy nag-enroll mo ani nga kurso tungod kay mahimo mong artista, karon pa lang daan i-drop na ninyo nga kurso, pagbalhin mo laing kurso kay dili ni mao ang kurso para mahimo mong artista. Karon nga panahon gusto nato nga mahimo pong artista. So may pasabot, mahimo tang sikat, gusto nato nga kita pirmi ang istoryahan,
kita permi ang bida, tanan itabi sa tao, mahitungod sa ato. Mga igsoon, ang atong gikinahanglan nga karon nga panahon, mga Kristohanon nga mga honest, mga Kristohanon nga anda mo pasaylo, mga Kristohanon nga mainampuon, mga Kristohanon nga ang ilang kinabuhi nakapunting ngadto kang Kristo. Mga igsoon, daga na kaayo mga artista niini nga kalibutan, ano magkapil-apil ka pa man. Ang gikinahanglan karon mga Kristohanon nga anda mosaksi para kang Kristo. Mao na karon nga agkabalak sa akong nakita sa pagkakaron, sa akong nakita sa panahon, especially sa ato mga batan-on karon. Ni aksyon akong kabalaka nga ang ato mga batan-on karon ang ilang giapas karon nga panahon dili kung unsaon para mahimong maayo nga Kristohanon. Ang ilang giapas karon kung unsaon pagkasikat, unsaon pagkadato, unsaon nga mahimo silang ilado sa uban. Hadlok kaayo hunahunaon nga wala na or gamay na lang ang nagtinguha nga mahimong Kristohanon nga anda mosaksi kang Kristo. Hadlok kaayo na hunahunaon mga igsuon. Kay kung wala na mangandoy ni ana, unsa man kaha ang kaugmaon sa kalibutan. Si Saint John Vianney, wala man siya mangandoy nga mahimong sikat. Tungod kay gipangita niya ang pagkasikat, nahimo siyang ilado tungod sa iyang pagkabalaan. Tungod sa iyang pagkabalaan, nahimong inila si Saint John Vianney sa tibuok kalibutan. Imagine, naara siya nagpuyo, na-assign sa usa ka gamay nga baryo dito sa France, sa Ars. Pero ang tibuok kalibutan nakaila kang Saint John Vianney. Dili tungod kay sa iyang tungod kay nagtinguha siya nga mailan, kundili tungod sa iyang kinabuhi, tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo, tungod sa iyang paglakaw diya sa pagkabalaan. Mga igsoon, hinaot nga si Saint John Vianney maghatag kanatog inspirasyon karon nga adlaw. Nga ang matag lalaki o babayi mahimo nga mga katawhan kung asa ang kasing-kasing si Kristo lamang ang anaa. O si Saint John Vianney usab mao ang patron sa mga pari. Mao na nga karong adlaw gitawag usab nga World Priests Day. So sa tanan nga mga kaparian nga membro sa One Holy Catholic and Apostolic Church, especially sa mga kaparian sa ICCEC, sa Diocese sa Mindanao, sibya mo nako o gi-greet mo nakong tanan nga Happy World Priest Day. No? Sa tanan nga mga kaparian, hinaot nga si Saint John Vianney nga mao ang patron sa mga pari, mahisama unta ta sa iyang pagkabalaan. Mahisama unta ta sa iyang pagkinabuhi nga nakasubay sa Ginoo. Mao na karon mga igsuon atong timan-an, dili lang ni para sa mga pari, pat kanatong tanan nga nagsunod kang Ginoong Hesukristo. Maayo nga panag-ignan ang kinabuhi ni Saint John Vianney. Mao nga maningkamot kita sama niini nga santos. Nga walay imposible. Nga bisan pa man taliwala sa iyang limitasyon isip tao. Nga hapit wala makapasar sa seminaryo. Pila ka higayon naningkamot nabagsak sa seminaryo. Pero tungod sa iyahang kasing-kasing, no? Tungod sa iyahang interior life, dili lang ang exterior, no? Gipasidunggan siya sa Dios isip iyang santos. Hangtod karon ang
tinuod nga lawas ni Saint Jean Vianney wala gid madugta. Naa karon sa France, no? Og naka-display sa usa ka glass case, no? Wherein nga naka-kasak pa siya, naka-surplice og naka-istola nga violet si Saint John Vianney. Hangtod karon wala pa madugta ang iyang lawas og daghan kaayong mga tawo nga muduol sa iya para mangayo sa iyahang intercession nga mga tawo nga naka-experience og mga milagro. So mga igsuon, ang atong kinabuhi dili lang ang panggawas atong ayuhon. Pinaka-importante sa tanan ang sulod. Kay dinhi nagikan ang tanan nga makapahugaw sa tao. Dili kung unsa ang mosulod sa iyang baba, kung dili kung unsa ang mugawa sa iyang baba, pinaagi sa iyang kasing-kasing. Please stand.